Formal nang gihimamat o giabi-abi ang mga bagong regional director sa Bureau of Fire Protection sa Central Visayas kagahapon adlaw, Biyernes Hulyo 23 ning tuiga. Pinagi sa papigayon og formal nga interfacing kang Superintendent nga si Rodolfo Dinaga saya nga mensahe nga gipadangat atol na sa seremonya gibutyag ni Dinaga nga ang mga pipila ka mga iyang tumong og mga plano isip bag-ong regional director og mahinungdanon nga mga paghatag og inspirasyon sa mga membro sa kapubiruhan ingon man amo karong pagbuhat sa maayosad nga trabaho. Matuban ini nga usab sa mga primero nga tumong sa iya nga pagpangulo sa Bureau of Fire Protection 7 mo ang pagpadayon sa pagpalig-on pagsalig sa katauhan ngadto na sa mga uniform personnel gumikan kay ang wala nga pagsuporta sa komunidad wala usab sa Bureau of Fire Protection samtang sa pikas nga bahin pahugtan usab sa Bureau of Fire Protection ang pagpili sa mga kwalipikadong 136 ka mga aplikante alang sa Fire Officer 1 og ibahin kini sa nagadiya nga mga kategorya sama na lamang sa Special Rescue Force nga langkuban sa 42 ka mga miyembro sa bumbero, 36 usab ka mga alang sa Emergency Medical Services og 58 alang usab sa mga fire suppression personnel. Kini gabikan kay dili parehas ang ilang nga mga kwalifikasyon og nagkalaylahi ang ila sa mga tahas. Hinungdan nga hagputon o hagpaton kini sila sa ngayan nga posisyon. As of now, we have 136 recruits. Tapos it was divided into 3 category. Mayroon tayong 42 for the Special Rescue Force, 36 for the Emergency Medical Service, and 58 doon sa ating mga matawag natin na fire suppression personnel. Kasi hindi pare-pareho yung qualification ng ating mga applicant. So with that, we assure the public that we will select among the qualified applicants who are best suited for the job. Si Fire Chief Superintendent Rodolfo Dinaga, ang Regional Director sa Bureau of Fire Protection 7.